Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Nasukat ng panahon sa pagbalik ni Kristo sa sanlibutan. At tayo'y nakapasok na sa 1,000 taon na si Kristo ay maghahari kasama ang kanyang mga bayan. Para masubaybayan natin ang buong katotohanan na buo ang programang The Kingdom of God. Sapagkat natapos na ang mga gawain ng Diyos, sapagkat ng 2,000 taon ni Kristo na ito rin ay pagkatapos ng 6,000 taon ni Kristo, na ito rin ang pagkatapos ng 6,000 taon mula nang nagkasala si Adan. Sa ika-6,000 taon ay natapos na ng Diyos ang kanyang mga gawang ginawa, at sa ika-7,000 taon siya ay nagpahinga. Gayon din sa pangalawang sanlinggo ay natapos na ang ika-6,000 taon, at tayo'y narito nasa ika-7,000 taon na kapahingahan ng Diyos. Dahil dito, kinakailangan sa mga tao ang paghahanda para mabago ang sarili ng sagayoy hindi na maibalik ang nangyari ni Adan, na habang nagpahinga ang Diyos, si Adan ay nagkasala noong unang panahon. Ngayon ay naitatag na ang kaharian ng Diyos na handang papasukan ng mga taong nakasumpong ng katuwiran ng Diyos. Mabuhay the Kingdom of God, Luzon, Visayas, Mindanao, sa palatuntunang Consumatum Est. Buot ipasabot na tapos na ang tanan. Apan sa dili pa ako magsugod sa maong programa, agi og sugo sa maayong pamatasan, mangayo ako una og katahuran sa atong labaw nga magtutudlo og balaan nga under president sa gingharian sa Dios. HMSK, His Majesty Supreme King Pilimon Undok Riyambunansa. Maayong hapon kanimo diha sa templo Malnahari, Urok New Jerusalem, Talisay, Dapitan City. Og sa royal family, mga mahal na reyna, Ilsa Riyambunansa, mahal na reyna, Beijing Riyambunansa, mahal na reyna, Kada Riyambunansa, mahal na reyna, In Riyambunansa, ug mahal na reyna Teya Riyambunansa, maayong hapon kaninyong tanan diha sa templo. Ingon usab sa 12 ka mga anak ni mahal na hari, maayong hapon. Ug usab sa 12 ka mga apostolis gikan sa Region 1 to Region 12, apel ang NCR, Caraga, maayong hapon. Ug sa atong Pangulo karon sa gingharian sa Dios, nga siya din ang Chairman President ng The Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation, nga si mahal na Prince Rocky Y. Riyambunansa. Maayong hapon, mahal na Prince, diha sa templo. O sa atong Chairman President sa PDDMC, na si King Adolfo Riyambunansa. May hapon, hari. Maayong hapon usab sa atong mga provincial leaders, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong hapon, mga hari. O mga reyna, ingon usab sa atong municipal leaders
bilang hari ug reyna ug sa atong usab sa mga purok leaders ng deuterium. Okay, deuterium. Beneficiaries. Sorry. Luzon, Visayas, Mindanao, maayong hapon kaninyong tanan. Ug ingon man usab sa ato mga leader sa NCR, sa Pangulo, sa pangunguna ni Reyna Violeta Biolango Rosiso. Maayong hapon, Reyna. Ug sa atong Region 9, si Regional Director Apostol King Felix Rosiso. Maayong hapon din. Gabi na pala. O sa atong sekretary, maayong hapon, o labi na sa atong mga kaigsuunan nga nagsugod din sa atong istasyon. DXBD 101.3 FM, tingog sa Balaang Siyudad sa Dapitan. Maayong hapon kanatong tanan. Apan sa dili pa kita magpadayon sa maong programa nga gingharian sa Dios. Mga igsuon, no? Mga ipupaumanhin, hindi ko muna mabasa ang ating sponsor. Pasensya po. Next, sa sunod na lang po ng mga higayon. Okay, salamat. O atong ihatag sa unang mga ngaral na ang ating regional director na si Haring Giovanni Ciares. Okay, maraming salamat sa ating magiting na anchorman ngayon, Primo Prosiso at sa aking mga kasama nandito ngayon. Isa ring regional leader from Region 6, Hari Florentino Campilan, kasama ang kanyang 70 leaders, si Hari Pedro Baldidumar, no? Nandito po kasama natin, at sa isang provincial leader din ng Region 9, Hari Julito Dagudug. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang gabi. Isa namang pagkakataon, dako kayo ning kahigayunan nga gihatag kanato ni Malnahari Filimon ug Dr. Binansa ang paghatag nini sa kahanginan. Apan sa dili pa kita mo padayon ngadto sa unahan, maayong gabi sa atong mahal na Hari Filimon ug Dr. Binansa nga mao ang supremo o ang nagtukod ni ining harian sa Dios dinhi sa Pilipinas ni atong July 27, 1982. No, may hapon, mahal na Hari. Ang dili pa tungod ni mahal na Haring Filimon ug Dr. Binansa nga nagtugan o naghatag kanato katin-awan sa tanang mga ngangit-ngit nga mga pangutana ni ining kalibutan. Dili nato madanagan o dili mahayagan ang mga mangit-ngit nga mga galamhan sa mga katawan. Salamat kay mahal Hari. Ug sa ato ang mahal na Prinsipe Rocky Riambunansa nga mao ang presidente sa Kingdom of God ug sa tanan nga mga apostoles nga niya sa tanan sa tibuok Pilipinas ug sa tanan nga mga propeta, mga 70 leaders, mga municipal leaders, barangay leaders ug sa tanan natong mga suki nga tigpaminaw. Maayong gabi. May gabi kanatong tanan. Lain na usab nga hugna o kahigayunan ni ara usab kita karon. Kami magahatag kaninyo og gamay nga katin-awan, no, kabahin sa gingharian sa Dios. Kay kini gingharian sa Dios mauman kini ang tulumanon nga gihatag og gibilin kanato ni Ginoong Hesukristo nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mao kini ang responsibilidad kanato, ang pagpangita. Kay mao kini ang gibili ni Hesukristo nga ipapangita kini. Kay kini man ang gipaabot sa tanang mga katawhan, kay ang iyang saad magauban siya kanato human sa 1,000 ka tuig. Apan ang pangutana, kinsa man ang magahari ni ining kalibutana. Kay kung atong tan-awon diya sa sulat ni Lucas
Diya sa 1:33 nagahisgot siya. Yang banay ni Jacob ang paghaharian hangtod sa kahangturan. So wala day laing banay nga paghaharian si Jacob. Wala lain nga banay ang paghaharian hangtod sa kahangturan kundili banay lang ni Jacob. So karon angay natong hibaluan og masabdan kung kinsa si Jacob. Aron maistorya nato kung unsa kining kalibutana. Kay dinha sa kinabuhi ni Jacob, maila nato kung kinsa ang umaabot nga hari nga magdumala kanato. No, mga kaigsuonan. Kay kung atong tanawon sa balaang kasulatan si Jacob naminyo og duha, no, managsuon ang iyang asawa o ang managsuon adunay tagsa-tagsa kakatabang maunang upat ang iyang asawa. No? Aron mahimo nga matuod ang maong drama sa kinabuhi, giangkon ni Malnaharing Philemon Ondok Riambunansa nga siya si Jacob. Aron maila nato ang tinuod kung siya si Jacob, iya usab nga gihimo kung unsa ang gihimo ni Jacob. Mao nang sa kadaghan kayong mga tawo, no, nga buot nga mo partake sa drama isip Jacob, si Malnahari lang ang nakatuman nganuman. Iyang naipon ang duha ka managsuon sa usa ka panimalay nga walay samo. Kauban sa ilahang mga nahimo dayon silang upat ka mga asawa ni Jacob. Kay si Malnaharing Philemon Ondok Riambunansa mauman ang espiritual ug material nga Jacob. Sa laktod nga pagkaistorya, ang iyang mga asawa usab espiritual ug material nga Jacob. Mga asawa ni Jacob. Kay karon atong mga naistorya nga ang iyang asawa si Malnahari isip spiritual nga Jacob ug material nga Jacob. Ang iyang mga asawa spiritual ug material usab nga Jacob. Ang iyang mga anak sa inyong panagna ug sa inyong paminaw unsa may papel sa ilang mga anak. Wala lang ba? Kundili ang kamatuoran ni ana spiritual nga anak ni Jacob ug material nga anak ni Jacob. Kay si Malnahari man dugot laman nga ni latay sa ilang kaduguan gikan sa dugo ni Malnaharing Philemon Ondok Riambunansa nga mao si Jacob. Mao nang ang matag usa niya ka mga anak nga 12, kay 12 man pud ka mga anak, susama sa kaniadto sa 12 ka mga anak ni Jacob. No, usa ka timailhan gihapon nga nahimo niya ang drama of life nga perfect. Kay upat ang iyang nahimong asawa ug 12 ka buok ang iyang nahimong anak. Usa na siya sa kriteria sa drama. Unya kay kadtong iyang mga anak 12 man. Unya kun atong basahon sa sulat ni Moises, giingon man dayon dinhi. Kini silang tanan mao ang napulo og duha ka banay ni Israel. Katong mga anak ni Jacob mao kadto ang banay ni Israel nganuman kay si Jacob si kaniadtong panahon human siya nakigbugno sa Dios, giilisan siya si ngalan. Gikan sa Jacob giilisan siya nga Israel. Mao nang kini silang tanan mao ang napulog duha ka banay ni Israel. Og kini mao ang giingon kanila sa ilang amahan. O gipanalanginan sila. Ang tagsa-tagsa sumala sa panalangin nga iyang gipanalangin. Ang 12 ka anak ni Jacob, gipanalanginan ni Jacob, gipanalanginan. Adunay panalangin ang tagsa-tagsa ka mga anak. Paminaw nato ug basahon nato kung unsa ang panalangin sa matag usa. Kay dinhi nato masayod kung kinsa uasa nga banay mugula ang hari sa mga hari.
Atong basahon. Okay. No? Sa Genesis 49, no, sugod ta sa 1, giingon dinhi kay mao kini ang panalangin ni Jacob didto siyang mga anak. Una siya namatay. Gini. Sa 1, o gitawag ni Jacob ang iyang mga anak ug miingon siya, pagtigom kamo aron makapahayag ako kaninyo sa mahitabo kaninyo ulahi nga mga adlaw. Na magpahayag si Jacob sa iyang mga anak sa mga mahitabo sa umaabot, no, kaninyo sa ulahi nga mga adlaw. Pagtigom kamo og patalinghugin ninyo mga anak ni Jacob og magpatalinghog kamo sa inyong amahan nga mao si Israel. Si Jacob ug si Israel mao ra man to. Una niyang ipanalanginan si Ruben nga mao ang kamagwangan. Ruben, ikaw mao ang akong panganay, ang akong kalig-on ug ang sinugdan sa akong kusog, pangulo sa pagkatakos, pangulo sa gahom. Nagabukal sa tubig, dili ikaw mahimong pangulo. Ano man, kay nasayop man to si Ruben, kay misaka sa higdaanan sa iyang amahan. Og unya, gihugawan mo kini o gisaka niya ang akong higdaanan sa kaminyoon. Nakahimo og sala si Ruben. Na unya, anhita sa ikaduha nga anak. No, si Simeon og si Levi kay managsuon man kadto. Giingon dinhi ang panalangin. Mga hinagiban sa nilugsanay nga dagko ang ilang mga espada. Mga isog dinhi si Simeon og si Levi kay nagamit man ning espada. O kalaggo, dili ka magsulod sa ilang tambag. Na si Jacob o Israel ang nag-ingon nga dili ka magsunod. No? Dili ka magsulod sa ilahang tambag. Sa ilang panagtigom himaya ko. Dili ka makigtipon. Na dili man ni ato ang kaugalingon nga pinulungan. Pinulungan kini ni Moises kay siya man ang nagsulat niini. Kay sa ilang kapungot gipatay nila ang usa ka tawo ug sa ilang pagka mapatuyangon gikitingan nila ang baka. Tinunglo ang ilang kapungot kay mapintas gayod. Na atong tan-awon ang karakteristik ani ni Simeon ug ni Levi sa kanhing panahon ug sa karon nga panahon ug unsay abilidad ani hinganlag Levi ug ni Simeon ug natukma ba sa balaang kasulatan. Oh. City, tinunglo ang ilang kapungot kay mapintas gayod. Og ang ilang kaligut-gut kay mabangis gayod. Ako makapabulag kanila kang Jacob og ako mapatlaag kanila sa Israel. Na pulong kini sa balaang kasulatan. Og dinhi sa ikaupat nga anak nga mao si Jacob. Ang panalangin giingon dinhi, pagkadaigon ka sa imong mga igsuong lalaki. Ang imong kamot anha sa liog sa imong mga kaaway. Na bantay na kanang dili mo tuo ni Huda kay tukon day na, no? Ang imong kamot anha sa imong mga kaaway sa liog pagyud ibutang. Ang mga anak sa imong amahan managyukbo kanimo. Na mauna mga kaigsuunan kung atong tan-awon din sa balaang kasulatan giingon kini nga ang iyang mga igsuon managyukbo kay ganuman si Huda itoy sa leon gikan sa tulokbonon misaka ka anako nga nagtikot-kot siya og milukso ingon sa leon og mao kini ingon sa leon nga bayi kinsa ang magkapukaw niini. Kung ato pag yung taason, mga kigsunan, daghan kay mga panalangin sa iyang mga anak. Kung ato husayon yun din ni Huda. No? Kay giingon mo na din ha, nga gikan sa hawak ni Jacob, magagula ang iyang mga hari. Kung kining 12 ka mga anak ni Jacob, mao ang mga lutahan sa lawas ni Jacob. Gikan sa lowen, gikan sa hawak ni Jacob, kung ugaling man gani, mao kini si Huda. No? Giingon dinhi ang imong mga anak sa imong amahan managyukbo kanimo. Sa ato pa ang panalangin sa matag usa ka
ang panalangin ni Jacob sa iyang mga anak dili pariha. Managlahi ang panalangin sa iyang 12 ka mga anak. No? Lahi dinhi kang budak. Kaya naman pagadayigon ka sa imong mga igsuon. Na. Unya karon kung atong tan-awon diri sa gingharian sa Dios. No? Kung insakto ba ang mga panghitabo, no? Unya maayo unta og nagatuman ba pud ni nga mga anak ni Jacob. Kay kung atong matan-aw nagmugna magkapumot noon silang hunahuna didto sa usa sa ilang igsuon. Kay gusto nila nga sila tanan ang mohimong presidente sa Kingdom of God. Nga dako punang samo. Na dili man na mahimo kay gikan sa 12 ka mga anak aduna may usa din ha nga no gitagaan og panalangin. Managlahi ang panalangin sa tanan. No, managlahi ang mga panalangin sa mga anak ni Jacob. Dili pantay, dili pariha ang tanan nga mga panalangin. Mao nang naagyod, no? Naagyoy usa nga mahimong pangulo, naagyoy mulid sa Kingdom of God. Ngano man na atong narong istoryahon, ayaw sa mong kasuko kay ato anang husayon. No, ato nang husayon. Unya, atong padayonon. No, atong padayonon. Atong ubang mga panalangin di man kay ito importante. No, di man kay ito importante kay wala man kay ito dako nga istorya. Pero kung inyo hagin ang subayon, basaha lang ninyo sa Henesis 49:1 hangtod sa 27 aron mabaluan ninyo kung unsa na ang panalangin ni Jacob dito siyang mga anak. No, kay gamay ra mo kay itong oras kay na brown outan man tagahinagod. Na mo nang atong ipadayon kini. O nya giingon dayon dinhi. Kung atong basahon dugang diri sa Exodus 24:4 niingon. O gisulat ni Moises ang tanan nga mga pulong sa Dios o mibangon siya sa sayo sa pagkabuntag. Og nagtukod og usa ka halaran sa kinaubsan sa bukid og napulo og duha ka haligi nga bato sumala sa napulog duha ka banay ni Jacob. So kini diay mga anak ni Jacob sa kaniadtong panahon nahimong mga haligi dinha sa halaran diha sa templo. Meaning to say, mga pundasyon, mga dagko kini nga pundasyon nga maghatag og kalig-on sa Kingdom of God. Na mao kini ang magpaligon unta sa gingharian sa Dios kay mga pundasyon man sa haligi dinha sa templo. Nunya, musugot ka mo nga mga haligi sa templo gikaon nag-anay kay dili mo makigiusa o mutugot nga kana ang gibutang nga presidente karon sa Kingdom of God kay ang mga apostoles gipakasayop man sigon sa among nadungog gipakasayop kay dili kuno mao. Wala man mi ana ang balaang kasulatan ang amo ang gisunod. No, ang balaang kasulatan ang gisunod. Dili na tinawhanon nga panghuna-huna. No? Kining 12 mao kina ang napulo og duha ka mga haligi. Napabuto ra na ron kay ato nang husayon gid maayo. No, ato husayon gid na maayo. Unya giingon dahil diri po sa Exodo 28:21. O kadtong batuha ingon sa mga ngalan sa mga anak ni Israel napulo og duha ingon sa ilang mga ngalan sama sa kinulit sa usa ka singsing ang tagsa-tagsa sumala sa iyang ngalan nga himuon kini alang sa napulog duha ka banay ni Jacob. Sato pa kadtong mga haligi di gito mailog. Dili gito makuha sa uban. Nganuman kay ang matag haligi nakakulit ang mga pangalan sa mga anak ni Jacob dito. No, naagi mga pangalan nga nagaukit dito. Unya, kung atong tan-awon pod sa balaang kasulatan sa nahitabo sa mga anak ni Jacob sa kaniadtong panahon, gibahin-bahin nila ang Israel. No, gibahin-bahin nila ang Israel. Ani, mao kini ang giingon sa Ginoo sa Ezekiel 47:13.
Kini mao ang utlanan nga pinaagi niini bahino ninyo ang yuta nga panulundon sumala sa napulo og duha ka banay ni Israel. Unya gisumpayan si Usi nakadawat og duha ka bahin. Na karon nga kaigsuonan ang gingharian sa Dios, ang 12 ka mga apostoles gipamutang ni mahal na Haring Filemon Ondok Riambunanza sa matag rehiyon sa tibuok Pilipinas. Unya, giingon din sa Ezekiel 47, nga gibahin-bahin sa iyang mga anak, anak ni Jacob ang nagbahin-bahin. No? Sa ato pa, kung ato kiningusayon, sila di ay ang katabang o mao ang magdumala pud usab dito sa rehiyon. Unsa man ilang papel? Unsa man ilang papel dito sa region? Oh. Kay dili lang mo kuan sa mga apostoles. Apostoles mo ay nag kuano nila. Matong subayon dinhi sa pinadayag, no? Niingon dinhi. Ug gikan sa ni Hesukristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa tanang nangamatay o ang punuan sa mga hari sa yuta. Kaniya na higugma kanato og nagtangtang kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Og naghimo kanato nga usa ka gingharian nga saserdote ngadto sa iyang amahan. Kaniya ang himaya ug ang gahom hangtod sa kahangturan. So, mga kaigsuunan, ang mga apostoles gipahimutang man ni mahal na Haring Filemon Ondok Riambunanza as regional king o mga apostol diya sa Kingdom of God. Ang kini usab nga mga anak ni Jacob giingon man dinhi sa Exodus 24:4 nga mga haligi sila diya sa templo sa halaran sa Dios. Ang templo sa Dios mao ang balay alang puanan. Kun ang mga apostoles gipahimutang nga hari adunay kaatbang niini nga mga saserdote, mga kaparian o mga pangulo sa sikta. Ingon ni ana kaklaro mga kaigsuonan. Apan kun atong tukion maayo mga kaigsuonan, ang anak ni Jacob o ang pangulo sa banay managlahi. Istoryahon nato. Ang 12 ka banay, 12 ka anak ni Jacob, mao ang 12 ka mga anak ni Jacob. Kadto sila mao ang misulo dito sa Ehipto. Kaya ang mga anak sa Dios na ulipon man sa Ehipto, sulod sa 430 ka tuig. Unya sa pagpanggula nila, kay niabot naman ang 430 ka tuig, gipagula sila ni Moises dito sa Ehipto. Sa dihang gipanggula na sila, dito sila sa kapingawan, no? Kay dito sila sa kapingawan sulod sa 40 katuig man. Gipatawag dayon ni Moises nga kaliwat ni Levi ang iyang igsuon si Aaron. No? Gipatawag nila ang tanan nga mga pangulo sa tanang banay ni Jacob. O, wala naghisgutan dito sa pagpanggula nila, wala na dito ang mga anak ni Jacob. No? 430 years naman ang nilabay gikan sa paggula. So, wala na'y buhi nga anak ni Jacob dito. So, ang nigula dito, ang banay ni Pangulo, mga pangulo sa banay ni Jacob. Mao to'y gipatawag. No? No, duha na. Adunay anak o adunay mga pangulo. Mao na usab karon mga kaigsuunan, dinhi sa gingharian sa Dios, adunay mga anak ni mahal na Haring Filemon Ondok Riambunanza nga kauban sa mga 12 ka apostoles, mga partner sa 12 ka apostoles, ang 12 ka anak ni Jacob. Kay usab ni ana, aduna pod ang katabang ni ana nga mao ang 12 ka mga pultahan, ang 12 ka mga sikta, nga mao ang 12 ka mga unsa man, ang 12 ka mga pangulo sa banay ni Jacob. Na ang saon man gipahimutang na ni malahari sa una ang mga sikta, muangkon man pod dayon nga sila ang anak ni Jacob. Diya na dayon na sayo. Dili magkadimao. Wala nagkadimao. Kano man, wala sila makasabot nga si malahari gi-perform spiritually and materially isip Jacob. Unya iyang mga anak, unsan man lay papel, gikuhaan og papel. Nya gisapawan niya, masuko dayon ingon ni sila. Ana na po si Banjo diha. Giusob na po ang preaching ni Malari. Tingon ba si Malari, pagtuon, ngo palaumi pag yun ninyo ang kaalam.
No, pagtuon. Ingon ni ana. Ato bag i-expound. Atong ipalapdan maayo ang istorya aron masabot nato pag-ayo. Kay naa may mga sambingay nga gipabilin diha ni Malahari. Nga kinahanglan nato nga sabton nato pag-ayo. Mao kana mga kaigsuonan. No? Unya kun atong tan-awon kay sa pagkakaroon sa kahimtang sa gingharian sa Dios, gamay ra gyud intawon. Gamay ra gyud intawon ang tumutuo ni Prince Rocky. No? Wala gyud taon. Ang uban naa diha sa templo na nagpuyo, ang uban nga naa diha sa palibot nagpuyo. Akong mabantayan, makakita ni Prince Rocky, mura nagbaliwala itawon nang niagi. Niagi ang pangulo sa Kingdom of God, mura ra pud og baliwala lang niagi. Wala nagahatag og respeto. Ora rag tawo-tawo. Unya ang sa mga lagyo pod nga mga kauban sa Kingdom of God, dili pod mutuo ni Prince Rocky. Kay kuno giulog-ulugan ra sa mga apostoles. Giulog-ulugan ra sa nga naa din ni nagpuyo sa Kingdom of God nga duol sa templo. Una-una ba ninyo nga kamoy nagistorya ana nga si Prince Rocky dili ba na ordinaryo. Naa ba na grado? Oh, professional ba na? Unya kami muulog-ulog anak niya. Huna-hunaa kung kinsa man kang gaistorya ni ana. No? Nga giulog-ulogan na mo. Unsa may pagtuon ninyo ana, wala nay utok. No? Ang uban mayon nga naabay sudlan sa Kristo nga magpatambag. Istoryahan lang sa mga apostoles, diktahan sa mga apostoles. Oh, atong basahon ko no. Okay. Atong basahon diya sa Galacia 4:1. O unsa gyud dinhi. Ingon dinhi. Ang ipasabot ko mao kini nga ang manununod samtang bata pa siya dili labaw sa kahimtang sa ulipon. Bisan tuod siya mao ang tag-iya sa tanang kabtangan. Hinunua siya ilawom sa mga magtatagad ug mga piniyalan hangtod sa panahon nga gitagal sa amahan. Na sa mga kaigsuonan. Oh. Siya karon bata pa. Oh, bata pa. Nga kinahanglan pa og dako nga tambak. Ano man? Kay kung atong naobserbahan sa diri pa si Malahari, dili kay na mo paduol. Di kay na mo paduol ni Malahari, di kay na mo paduol sa nagpreaching. Oh. Unya, yaw-yauhon anang mga tawo. Yaw-yauhon lang ang presidente. Gawa sila makabalo nga kini siya dili labaw sa kahimtang sa ulipon, bisan tuod siya mao ang tag-iya samtang sa tanang kabtangan. Hinunua ilawom siya sa magtatagad og mga piniyalan. Mao na ang mga dusi apostoles nga mag-istorya kaya kay mangutana siya, pero dili bi makahimo og desisyon. Siya ang maghahatag og desisyon. Kami igo lang mi naghatag og suwestyon, suggestion. Mao lang na diya ra mi kutob. Dili mo ingon nga kani mo himuha, dili. Igo ra mi sa suwestyon mo ra kamatuoran mga kaigsuonan. Atong padayon nun. Okay. Maingon usab ni ana, kita sa bata pa kita, mga ulipon kita ngadto sa pasiunang pagtulunan sa kalibutan. Apan sa pag-abot sa tukma na nga panahon, bantay mo. No? Pag-abot ta sa eksaktong panahon. Apan sa pag-abot sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo sa babayi, natawo ilawom sa kasuguan. Aron sa pagtubos sa nailalom sa kasuguan, aron managdawat sa pagkisinagop ingon nga mga anak. O nay bantayan nato mga kaigsuonan. O, bantayan nato. Nunya kay niingon man na dayon din ha. Nga inigabot nunya, abot sa panahon nga ang anak sa tawo magalingkod diha sa iyang trono. Kamo usab nga napulo og duha magalingkod sa iyong trono og inyong pagahukman ang banay ni Jacob. Dili ang anak ni Jacob.
Ang banay ni Jacob mao ang pagahukman. Ang pagahukman. Diha na sa bagong kalibutan. Anak sa tawo. Kini atong isgutan na po dahil kining anak sa tawo. Yung anak sa tawo man ang isgutan din ha. Na may anak ang Diyos. Na may anak. Ako'y anak. Anak sa tawo. Unya karon kay kinsa man na kay giya-uyao naman lang taan eh. Kung atong tan-awon ang paghimo sa tawo, atong analyzon ba? Naay upat ka klase sa paghimo sa Dios sa tawo. Una, si Adan gihimo sa Dios, gikan sa abog, giumol sa Dios. Dili na to. Wala na to ni agis tiyan. Wala na. Giumol man siya. Gihuypan na lang ang iyang ilong og aduna na dayon siya kinabuhi. Usa to nga klase sa paghimo sa Dios. Lahi to. Ang ikaduha nga paghimo sa Dios, samtang nagkatulog si Adan, gikuha ang iyang walang gusok o gihimo nga babayi. Kay babayi man gikan sa walang gusok. Babayi. Gihimo siya, gikan siya sa gusok. So dili siya managlahi sila ni Adan, kasi Adan gikan mas lapok. Ya si Eva gikan sa gusok. Dugot laman. Utok dugot laman ni Adan dito siya gihimo. Unya karon si Jesucristo man mao tong gituuhan nga Dios. Ang paghimo usab ni Jesucristo lahi ano man. Gipakatawo siya ni Maria nga walay amahan. Kay ang amahan Dios man, Espiritu. Sa ato pa si Jesucristo nga Dios, anak sa Espiritu. Anak sa Espiritu. Kay ang amahan Espiritu man. Unya karon kay giingon man diya inig-abot nga unya sa anak sa tawo. Ang anak sa tawo adunay amahan ug adunay inahan. Ipakatawo siya sa inahan. Kay ang amahan anak sa tawo, ang iyang amahan tawo man ug yang anak aw yang inahan tawo man, mong ang anak nila anak sa tawo. Yung anak ba nga ang baka amahan, ang anak pod aw ang inahan baka, ang anak baka. Mo sa dayon sayon ra kayo nga pagsabot. Pwede ang inahan baka tas mga nakakaba. Na anak sa tawo man. Anak yang amahan tawo, yang inahan tawo, ang ilang anak tawo. Unya giingon man diha inig-abot no sa panahon nga ang anak sa tawo magalingkod na diha sa iyang trono. Kamo usab nga napulo og duha ka mga tinun-an magalingkod sa inyong trono o inyong pagahukman ang napulog duha ka mga banay ni Israel. Mao kana ang saan ni Ginoong Jesucristo. Unya ang pangutana din si Jesucristo ba ang gipaabot ni ana? Kay niingon man diha nga makig-uban siya sa katawhan sulod sa 1,000 ka tuig. Unahan naman tas katapusang panahon nga ang Dios muhari na sa iyang katawhan. Mo na yang saad. Atong basahon ko ni sa Juan 6:40. Kaya ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag usa nga makakita sa anak ug musalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Analyze ko no. Analyze. Kay ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag usa nga makakita. Si Jesucristo ang namulong. Kung si Jesucristo pa ang gituko siyang kagalingon ingon siya kay ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag usa nga nakakita. Nakakita unta. Ang iyang gigamit nga pulong. Kayo no? Klaro. Nakakita pa iyang gigamit, nakakita ni Jesucristo. Siya may namulungan atong balikon. Kaya ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag usa nga makakita. Mark that word, makakita. Matag usa pa. Matag usa nga makakita, dili nakakita. Makakita sa anak ug musalig kaniya makabaton og kinabuhing dayon. Unya sayang nang dili mo tuo. Ang dili mo tuo sa anak sayang.
balik ako no, hari. Balik ako no. Atong balikon, no? Atong klaruhon eh. Kay mabikil raman tani usara ka litra ning makabikil. Nakakita ug makakita. Atong basahon. Kaya ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag usa nga makakita sa anak nga ug musalig ganiya makabaton sa kinabuhing dayon. Ha? Ulang pagyod atong balikon pagyod. Kay kanang makakita og nakakita ato kining balik-balikon. Ya, si Jesucristo pag yun namulong. Nga ang makakita sa ako, ang matag-usa nga makakita sa anak. Na Ang akong paminaw, hari, ang dili makakita sa anak, dili naminaw kay wala mo to. kana mo na klaro din ha. Pero si Jesucristo ang namulong ani future ang gitan-awan ni Jesucristo kay og present atong present pa to niya nga giistorya ningon tani siya kaya ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag-usa nga makakita ang nakakita kanako ana unta siya. Kung siya pa ang gitukoy kay present tense man to. Pero ningon man siya kaya ang kabubuton sa akong amahan mao kini nga ang matag-usa nga makakita sa anak ug musalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Meaning, dili pa siya nakata. Ay, anak. Para tinaw, no? O medyo nalabuan mo, basahan lang yun sa Biblia, teksto. Ang teksto. Haring Banjo, pabor na sa mga paryente. Pabor. Pabor na sa mutuo rapod sa anak. Pero og dili mo to, Ha? Taman magkunuta alas 6. Ha? 6 naman. 6:30. 6:30. Sinasunod. No? Nga na kay daghan pa unta kay tang paghisgutan pero gamay naman lang ang oras nga gihatag kanato no atong gihatag sa atong ubang mga kaigsuonan. Pag nami unta kaayo pa pero atong ihatag sa atong kaigsuonan na atong ihatag ni Ari Sinoy no aron magpaila po siya. No? Una sa tanan, mayong gabi sa atong tanan. Ayong gabi, hari. Lamang ko'y akong nadunggan, Haring Banjo. Ako, hari, kay parinti man pabor na nako ni. Pabor na nako ni, mao nga. Muna atong iskutan pag-abot sa sunod atong. Atong iskutan. Kay gamay lang kay oras. Wala may oras, salamat o may gabi ako yata ng kauban. Mga kinsunan, may gabi ka natong tanan. Ako ay po usa sa mga membro po sa ni Manghari sa Kingdom of God. Nga isip, iya pong iya lang nga isip provincial leader. Magpasalamat po karong gabi na nga kanina katigong kami nakakutlob medyo tayong mga pambit para sa atong tanan tibok Pilipinas. Salamat po. Salamat ay ikaw Ari Pedro. Salamat kayo sa mga daghan na gipasabot sa ato sa kaigsoon hinautong taong masabtan atong nakadungog atong mga kaigsoon na kung dili na lang tutukutob kay natapos naman ang oras. Salamat. Okay. Si Pedro Baldedomar, ikan sa Samar. Okay, daghang salamat kini igsoon si Giovanni Chologo Siares manamilit og mingon. Kay salamat atong ipasa balik sa ato ang anchorman. Daghang salamat. Okay. Mga igsoon, tinaw. Perting klaruha ang atong paliwanag sa atong regional director na si Haring Banjo. Mga igsoon, bati mo na ni Haring Jerome Jesus Liguto, watching from Davao ni. Haring Jerome na minami. Maayo, buotan nga ano yan, atong igsoon nga hari nga na destino sa Davao. Buotan niya. Mga igsoon, natapos naman yun ang atong oras. Kaya medyo na-short kami, na-burn out kanina. Mga nakahabol kami o medya oras. Salamat pa ganit tuto.